Si San Juan Vianney or Maria Vianney nakabaton og kasing-kasing nga balaan. Naliwat ang iyang kasing-kasing sa kasing-kasing ni Jesus. Kamo ang inyong kasing-kasing, kumusta man? Balaan? Wa may tingog mura mga patay ning atong kuanan misahan. Kumusta ba inyong kasing-kasing? Balaan ba? Dili balaan, no? Makasalanan matud pas Tagalog. Ug mao ni ang hagit. Pag-abot ni San Juan Vianney ngadto sa seminaryo, gitamay siya. Gani dili unta siya papasaron kada tuig. Dili siya kapasar. Gitabangan lang siya sa iya sa nga parish priest nga usa sa mga formator sa seminaryo. Hangtod gyud nga sigihan siya tabang, tuturan siya inig bakasyon ang mopasalig ang iyang parish priest. Hangtod nga na-ordain siya pagkapari with all the difficulties to pass. Ang assurance ra gyud sa parish priest o ang obispo nga mi-ordain kaniya tungod kay buutan siya. Dili bright, buutan. Ana. So ang una dayang makapabalaan sa tong kasing-kasing kanang buutan ta. Pero kanang pagka-bright usahay makapawagtang nas kabalaan. Nya kita ra ba no? Ganahan kay atong anak, inyong anak di ay. Inyong anong mo apil masad kung sakpan manunta mong dugay ani. Ang inyong anak ganahan kay mo bright, no? Pero dili kaayo mo interesado nga mahimong buutan. Bisan ang mga maestra, ang paborito nila gyud kanang mga bright. Ana. Pero buutan unya bugo, lami kay pagawason. Ano bang bisag kung saon ni mong tudlo di gyud kamao? Pero buutan, peligro ka mataktak eh. May gani ako sa una kay nabugo mo sa ko pagka-elementary. May gani kay wa jud ko isalikway sa akong maestra, gibutang ra gyud ko sa garden. Ka-graduate dayon ko dito ra ko sa garden. Pag high school na kuan ako ato mura na bright mo tong nakapasar gyud ko kahuman ko college hangtod pagkapari nibugo na sad ko for first few months nya na bright na sad nakapasar na sad pagka the rest of my 9 years sa seminaryo nga kahuna-huna gani ko naliwat bang kong Cynthia Mary Vianney, sige na wala ko kahagbong. Giwarningan na ko sa akong professor nga pare, siya mahagbong nga nikakarong prelims, pagawaso na lang tika seminaryo, kay wa man kay intellectual capacity. Ana, sige lang ko kahagbong. Ang among exam kada meeting, 1 to 10 ang exam niya, ang passing 7. Ang pinakataas na akong makuha 6. Bisa kung saon akong tuon, kanara gyud 5, 6, ana. Ako mga kauban, magsige pag duwa-duwa, mag-basketball ra, mag-volleyball, sige pag duwag, magkiat-kiat ra ba? Sus, ma-perfect man ini kaugma. Ako purting tuon ako, 5 ra man gyud ko to, usay 6. Ana, nako iya, naliwat man day kong San Juan Maria Vianney. Pero akong kasing-kasing, sige gyud kong ingon nga, kadaghan raman ako gibiyaan akong trabaho, biyaan ako akong uyab, biyaan ako akong pamilya, biyaan ako nya hagbong lang ta aning exams dinhi. Ana kuan sad na uli-ulian sa kon kapasar. Mao to napakita gyud unsa di ay epekto sa tinuod nga taong balaan og kasing-kasing nga mausad ang kasing-kasing ni Hesus. Unsa man kana bitang makapadayon ka sa imong maayong tumong bisan pag makasinati kag mga pagsalikway or mga rejections, pagpanaway, mga mockery, no? Mo na si Jesus diri wa man sad siya grado
nya may na kay siya mutudlo, gisalikway tungod kay ang iyang papa panday, ang iyang mama si Maria housewife, gisalikway sa iyang kaugalingong mga diha ba siyang pamilya, sa iyang mga silingan niya. Ang tinuod nga kabalaan makabot na kung masinati nato ang pagsalikway, kada bang pahilakon ta tungod sa panaway, ibas ka sa social media, sawayon ka, tamayon ka tungod baka sa imong kapobre, sa imong kabugo, or sa imong naong, apil na sa imong height, no? Kaning atong height usahay mo sa nimo dagmal nato na, pero dawata i-absorb ang tanan, maunay makapabalaan sa kasing-kasing. Sige ka na be, lingya imong tupad ing na maka-absorb ra ka og panaway. Nya labi na gyud ang musaway nimo imong bana, nya ang daygod katong silingan, ang gwapa gyud atong silingan. Nya padunggod gyud ka ba ikaw nga asawa, dutag lawas ting atong silingan, nya ikaw mura na kag baril ba? Makadawat ra ka na isip asawa or isip bana. Kana bang daygod maayos imong asawa ang pare, sige daygon pare, nya ikaw di jud ka daygon, minako kapatyon nun tingi kas pare tingali. Lami apat yun yung pare ang ba sa kong asawa, sige na malanig pare ana, wa ba ka na sila relasyon ana ba? Diabte ka usang giharas ko sa bana, nagpakumpisal ra ba in taon ko ato bago pa kong pare, buong ko namin niluhod sa kong kiliran nga isog kay naong, di ko mangumpisal pa diyan ni ako kay ako ning susihon unsa ba namoy relasyon sa akong asawa. Kinsa man ka nako, kinsa man ka ang ana ka ingon di siya, pagsulti na niya kuan di ay usa day sa among mga greeters ang iyang asawa nya, iniguli ko nung atos ila magsigi man kuno gingon. Sabi ni Father kay Tagalog man, sabi ni Father, sige na lang yung Father niya, wa may simba-simba ang bana, kanimba-ba niya akong asawa, nagbinag-op, sige na lang litok og Father, adtuon bitaw ko simbahan, bastang igingay nun ako, pagkahinuuna-huna na ako, mao dito imong asawa di ay, sa kuna-una, di sa ko managinot at dahil joke lang na eh. Oto, nakalugar kong istorya niya. Mga inana ba? Mga panghitabo. Nagkasuod na noon good may hinog maayo. Pero tinasad gino na mong suora. Iyan akong imbitaron na to sila. Inigadto na ko. Ingon na siya. Singgit-singgit siya. Karon pa ko kasuway nga pari mo akong bisita. Pastang buutan na gining Father. Sa Tagalog mo pagka-istorya ba? Buutan yung kainis Father. Musugot na lang sa tingin to siya. Sigyaw-yaw yung asawa sa kungan. I-reject ta eh. Ako bitaw, bisag asa ko dapita. Biilang, gamisa sa ko. Patay pag ito akong gimisahan. Askang dugaya, giyaw na nahuman. Sige picture-picture. Pero ni ako din is parokya. Mga mingaw lang dahil mga tao. Iniglagay ko. Ang magpasalamat sa nung ko, kay dili kay hasol, sige ngisi ba, pero usay, mura sa tagmahiubos ka na, bitang mura na lang sa tagbaliwa ba, nana. O ang pinakasakit, ka na yung bisag unsay imong isulti nga maayo, para untas kaayuhan, supakon pag yun sa mismo nimong mga gimahal, ka na bang imong mga gimahal ba ka ng sod sa imong pamilya, imong mga gimahal din isod sa parokya, nya unsay isulti nato nga tinarong, supakon pag yun, libakon pag ita, kay sawayon pag itong atong gisulti. Naam na din eh. Nya nasinati sa na ni Maria Vianney, batuon pa maganing iyang simbahan, atong pagsugod niya dito sa Ars, struggle yun ka ito. Ang musimba, 5 ra ka buok, mga tiguang pagyod kayo nya inigmisa niya magrosaryo pagyod kay mo may naanda nila kay gibiyaan naman tos pari katong maong parokya ang Ars dito sa Francia. Grabe ang iyang struggle, pero nipadayon siya higugma
sa mga tawo wa mahigugma niya, sama sad ni Kristo nga nipadayon paghigugma sa mga tawo nga wa mahigugma niya, hangtod pagani gipatay gid siya ug diha nahimong balaan ang iyang kasing-kasing. Sa unang pagbasa gasigig hangyo ang Ginoo or naghisigig instruct ang Ginoo ngadto ni Moises bahin aning paghalad isip handumanan sa mga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo nila, sa mga kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nila, ilang i-celebrate nila kada gyud tuig, i-celebrate halaran ang Ginoo. Pag-abot na ni Kristo, ingon siya, wa na ko magkinahanglan ana mga halad nga sinunog, kada mga kwarta, kada mga kanta, mga sayaw, mga tulunggon nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa tetong tubag, awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang sa giluod, gialingog-mugan ako ng inyong mga awit, kay ang inyong kasing-kasing halayo kanako. So ang gusto na des Ginoo karon nga halad, mauna ang kasing-kasing. Pero okay ra po nang ihog ang kolekta. Ang ikolekta ba? Di man na kasing-kasing. Pero hinaot nga muhog kas kolekta kinasing-kasing. Muna atod pa ni Kristo. Dili kay imong kasing-kasing ihog sa sibuton saon man nato ato na ditong himuong paitan. Dili. Kinasing-kasing. Muna din sa atong parokya gitudloan ta mo love offering. Mangutana mo pilay presyo anang love offering para sa kasal, bunyag, misa, unsa man pila may gidakon anang love offering. Ang uban ra ba ingon, bisag pila ra di ay kay love offering. Dili oy. Ang labing dako nga kantidad nga imong ikahatag nga malipayon tungod sa imong dakong pagtahod o pagpasalamat sa Ginoo, maunay ihatag. Maunay gitawag og love offering. Una ko nang imong makaya 20,000 niya magpabunyag kas imong anak, malipayon kay kakaya nimong 20,000, ihatag ang 20,000. Tutukan man ko ninyo. Kala kadako sa dana bunyag na padiroy. Nya nganong mo gasto man kag 100,000 inighikay dito sa inyo tungod las bunyag, inom pa to the max, mangutang pagyud ka para sa inom kay gibunyagan imong anak. Unya dinhi di ka mohatag sa labing dako, imo lang mantinilan anang 250, 150. Nya ang imong gasto dito hapit mo abot og 50,000, hapit mo abot og 100,000. Hay may imong gihigugma ang hikay kanang imong mga barkada nga magsigig inom nya ikaugma atakihon dayon ka. O ang Ginoo nga naghimong balaan sa imong kinabuhi ug sa kinabuhi sa imong anak. Kamong magpakasal, kusog pa kayo mo magsigig shooting dagko kay mo bayad anang shooting kanang nagsigig sumpay anang inyong pilok, siging sumpay anang inyong mga kuko. Dagko kay mugbayad ana anab sige nga rin pamusa ba na inyong naong tahi pa ng inyong Buddha nga di ana mos altar hapit apas pultahan ang inyong giguroy ditong panapton nya ni araga kabyon sa tumoy sa inyong suso. Ang diri badapita di araga kabyon din ana gaana-ana pa ditos luyo na ikis-ikis ra diri pero taas kay giguroy. Kana ang gadesahin na 40 man ang mahalag bayad nya mong bayad ra mo dinhig 1,500. Mo na inyong love offering, mo na gugma ninyo sa simbahan nga mipapas sa inyong sala, sige mong tinukhangay wa pa mo'y kasal kasagaran ninyo impirnohono na kay mo kay gatipon-tipon na mo nya karon mo bungga din mo pakasal nya gamay kay mo gihatag nga rin sa simbahan tungod lang kay love offering. Hay may inyong gihigugma kanang mga butang kalibutanon, selebrasyon nga kalibutanon nga mogasto mo tag 200,000 o kanibang niya sa simbahan. Ana ba? So ang tinuod ang balaan nga kasing-kasing ihalad sa Ginoo ang atong mga buhat nga makaluwas.
Usa na ni ana ang paghigugmas mga taong ni salikway nimo. Sige lingay mong tupad. Ingna ganahan kang mohigugma anang sigig libak nimo. Ingna. Pangutan aba. Ganahan ana. Niya kon moingon sa di madaoy ana ing nasugod karon ato na silang higugmaon kay mao nay makapabalaan nato. Nya si San Juan Maria Vianney misustenir siya ni padayon siya higugma sa iyang katawhan dito sa Ars, and after mga 10 years nahimo ng balaan ang mga tao sa Ars. Naliwat na niya hangtod yun nga siya namatay 40 ka tuig siyang nag-atiman dito. Hangtod karon kuno pamukadtoan ng Ars, daghan namang ni pilgrimage dito. Ako mga kailang mga pari, nindot kuno kaayo ang ambience dito. Naa pa ang remnant sa kabalaan ni San Juan Maria Vianney. Namatay man ni siya 1859 at age 73. Hangtod kuno karon nindot kay paminawon ngadto ang mga tao, balaan kuno gyapon. Ako din himo 4 years nako karong Domingo, 4 years din sa atong parokya. Ambot na balaan baka mo din na nakadungog na mo nga moingon ang mga tao nga nindot kaayo ang San Vicente Ferrer sa liluan kay ang mga tao babalaan kay mga naong. Niingon mo? Anana mo nadunggan? Wow. Ambot lang ka. Ako lang sa hinog mo ingon, liwat kay ilang pari, wa sa yayo. Simbak ko sa taon. Mabitan na, niingon ko ninyo, testing lang ba? Testing sa water. Kinsa tong nalipay nga ako nahimong parish priest din for 4 years. Palit mo upat ka slots. Muna akong gitawag og 4 slots challenge. As of yesterday, naanay nadawat nato nga 4 slot challenge nga niabot og 1,350 na kabuok. Oh, pakpa. Pasabot 1,350 katao dinhi sa atong parishioners online o sa territorial, at least nalipay nga napari ko. Naparis priest ko dinhi. No? Lingay mo to pa din na ni-appeal ka ng 4 slot challenge. Tag 2,000 raman na, kay upat raman. Karon ang Domingo ko, Tob. Karong Domingo ba, di na ko ana mo dawat og 4 slot challenge human karong Sunday. O niya, sa ato sangko, di mo ka-afford sa 4 slot challenge, 1 slot lang. Moro ba na itong gibaligya para sa atong kumbinto. So as of yesterday, ang atong SBF DAG, niabot na sad og 38,382 ka slots. Pakpa. Gamay na lang jud kaayog. Ni gamay na ang atong balance, 37,680 na lang. Mao na akong giingon ninyo nga kung mahigugma mo sa simbahan, nya magsige mo palit aning slots, mabalaan gina inyong kasing-kasing. Ngano man, kay ang mubalik ninyo mao ang daily abundant graces. Dili material lang, kundi grasya nga mousab sa inyong kasing-kasing. Naay mitext nako na portigin niyang daghanag utang na problema na gid siya. Sa sige kuno niyang paminaw hangtod na challenge siya pagpalit og slot. Karon kuno wap agid siya kabayad sa utang. Ingon siya nga man ingong uban makabayad mas utang ako, ni palit ko makaduha na og slot ni Father, wap amajud ko kabayad sa utang mo to. Ni text na lang siya nako, ni palit ko Father pero naputos pagyud ko sa utang karon. Ako din gitiksan, unsa may imong gibati insya lahi gyud kay Father, kay karon sa una maratol man ko tungod sa kadaghas utang, karon relax nako kana sunod ana adto nakasprisuhan. Kay ikiha man ka ato niya man ana mapriso na ka, relax kay ka dito sa prisuhan ana, kay nga naman nakapalit man kag slots. So dili ka tingali mahimong makabayad sa utang, o posible sad makabayad ka sa utang, pero ang una gyung bation relax ra ka, pasabot makapadayon ka
sa imong kinabuhi nga pagbinuotan, bisan pagdaghan ang nitamay nimo tungod anang imong utang nga wa nimo mabayre. Pero ang sugo sa nako, ningon ko niya, sugod karon ayaw nagyog supak-supak sa Ginoo, sunda gid ang iyang pulong, niyang pulong sa Ginoo, di gyud mangutang, mangayo ba nya ika dawat ug nana sa kay imo manghatag, dili magpautang, manghatag nya. Para sa mga nagpautang, ayaw sa na ninyo paningli ang inyong pautang aron di na maratol, labaw tanan, ayaw ikiha aron dili mapriso, mopaywa na kabayad inyo pag yung ipapriso sa grabihan na sa daanay, murabag wapay kaon imo pag yung latiguhon, kapoy sa daanay, no? Man mo mutingog, otro man sa tingali mo. Mao na ang makapahimo natong balaan nya kun nato nang buhaton, ma-experience nato ang presensya sa Ginoo ug mulambo ang atong kinabuhi, dili lang materially, labaw tanan kanidyong gitawag nato pagkasantos sa atong kinabuhi. Hinaot paunta masinati na natong tanan, manindog ta.